Hello na imbag nga orasyo papagayam. Syakmanen ti pagayam yun ni Jenna Almoite. Ang mga kakamakas manang yo abiyanang kan mangkabkablaw kada kayo itinaragsakngal daw yo amen. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Surat ni pagayam tayo Rose, tintay basa ka ni drama ita ngam sakbay na kablawan tay paibiit, dama Mel babakbak di tabugyas Benguet, Jonathan Bukang, Dongoy family kan, Maske family from Eden Dongoy, kan ni Roding Papilya, dita Nueva Ecija. Kasi man ti surat ni pagayam Rose. Dear manang biyanang, aday dinagbalin anobyok, adayo anatataangan ngam siyak. Tanasurok ka 60 titawan na, edin to ta siyak kat nasurok la 20 titawan ko. Jak kumaklunan ngam napilitanak, gapo iti panang durdurog ti inak kanyak. Kan gapo tanasingpet, kan nagagat amang sarsarungkar kanyak iti balay may, napilitanak ka ng aklon, tamasya nakmet kan kuwana. Katapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Miller, awang ka di pa'y planaw, amang ikalay sa kiniraws nga anak ka. Nabayagan nga ibagbagak da itakin ko, ana. Nailaki din dayjay nga ubeng. Kaya't may kuman nga agkasar kayo. Tapno maadan kami metan iti apo ko. Uray siya ka, nana. Nanang ko namon kanyak. Ah. Takas lagas sawa kayo iti anak ko, Miller. Ang yaman akta, kaya't nakagbalay na manugang, nanang. Wen, kasta. May mayak laadun gan no nanang tiyawag mon kanyak. Hinapudno na, nanang. Kaya't kumutan ti maadan iti anak. Di pa imot kaya't ni Rose nga kasar kami. Alabay takasaritak to ti anak ko. I work, Miller. Apay ayang nga itantan mo pay laang ti panagkasaryo kin ni Miller, Rose. Kat di tanto matlat turong yaw. Jak nga rot kayat, jak pa'y nakasaga na. Anya, kaanon tupay ngay? Kasanaw no makasapol iti sabaling asawaan na. Katagsapul lang awan pakibiyangak. Kayat ko ano kasta ti mapasamak. Anya, ay nagloko kan? Nagtangken at talaga ti ulom. Agnobyo kayo lang arudan, kastapay lat ibagbagam. Katda kayo mat ngamin. Pinilit da ka nga nangaklon kan kwa na, katjak mat ayayatan. Sursurwa ang ayatan. Ta saan mat adakas ataon ni Miller. Nasingpet lagarudan. Adapay mabalin na iti biyak. Agbiyak kanto ananam ay iti sidong na. Kan may siya, saan mat unay alakay ni Miller. 65 na laang. Kasla tatangkon. Ay, agtal na ka. Nagadupay la reklamaw. Kat agayan ayat kayo lang arudan. Agkasar kayo kideng. Inaklon ko tayat ni Miller, takas tati kayat yo. Itatagayan ayat kamin, baybayanda kami matan Saan kumamat nga, ti kayat yo ti matongtong pal. Pang-asiyo nanang. Apay aya apilitem no di na kayat. Kaya nung ay sumapol iti sabali nga ikasar na. Sayang may tlakay. Sayang tay. Sayang tinapintas agasat ti anak Bak nang ni Miller, naglawa ti dagana. Kendakkel ti balay na. Di abroad amin nga anak na. Pau-pauitan da iti dolyar. Ay, una yan. Nuar arigan. Kasla si katinang pilit ka ni Rose makirelasyon ka ni Miller. Wen, aklonak dayta. Ngam para mula iti pagsayaatan na ti inaramit ko. Para iti pagimbagan na lakay. At iti allowance mo, Rose. Ada pa lang dyan intad mo nga kwartak di namin, San Miller. Sa bali day jaya, sa bali mo't day to'y. Awate mo na, honey. Uray pa nga tagaburan na kiti kwarta. Hanggang to nga masursuro nga ayatan. Sikamat. Di na kumamat pagsawan iti kasta. Masakit anak. Sorry Miller, jak ngamin mapaglibak ang tireknak. Saan ka nga ayatan nga talaga? Please, di mun balik senday ta.
Di mo ni parupa kanyak dayta. Iso nga minti kinapudno. Ay ayatan ka lata, Rose. Sa anak mapukawan ni tinamnama. Amok amaayat naktulata. Tangay saan nga awatan ni Rose to itid ko akwarta. Da kayong tipang tidak, nana. Ay na, nagsaya atay. Ay na, pasensya amla ko man ti pa nagsasao ti anak ko, way. Kas jayla iti damaw, ngam agbali tumula day jay. Ay, kaano nga ta amaayat nakmet. Nay, di mo nag-I love you king kan, inaklon na kan saan? Ay, una, natamnay met nga I love you. Madlaw apeke. Sana balay, ta inaklon na kan. Masursuro na kamot lang nga ayatan day jay. Basta ikam akanayon iti kwarta. Di namat nga ron awatan do ika. Di, siyak ti pangyawatam, ta itad ko king kwana. Ah, Wan milon. em. Siyak ti makaamo nga mga ayo king kwana. Basta nukas di nga umay ka, ikam iti kwartana. Wano saan, igatangam iti pizza, siupaw, pansit, litson, kanda dumapay. Dagita ka ti weakness di anak kaw. Litson kas kadapit pizza. Kasta ayan na. Wine, ay na, pag-aayat na ti litson. Iso ano sumaruno nga umay ka, gumatang kanto ka di iti litson manok, kan litsong babaw, ta itid mo king kwana. Kita no ding aglag to iti ragsak na. Ha? Ni, itaman pa nga umawag dato nga babae. Hello, Gigi. Hello, Rose. Kumusta? Long time no call. I miss you, friend. Kailiw ka matan, ha? Ayan mo. Ay na, adaak dito'y lugar mi, Super busy ak iti trabaho dito, Ay, isumat lang atad talang nga nakalagip ka, Wangin taawisin ka. Agkasara kon si ka. Anya? Agtal na ka man? Anya nga kasar nga ibagbagaman? San ka di? Kasarti kabsat ko. Umay ka dito'y lugar mi, wan. Nag-adayo mat dita. Hindi uray man. Tapno makapasyar ka mat dito, Please. Sikati may isang abay. Anya? Please, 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 friend. Sige nga ron, kita akto Jack may pasigurado. Mapantaahani. Adamat lugan ko nga ramatan ta. Ha? Sigurado ka? Kabaalam tagmaneho iti kasya kaadayo, Miller. Wala. Nairuamak ngagbibiyahe. Uray ka sa no, ti kinadayo na. Sige nga ron Jack kayat nga gumura ni Gigi. Iso nga mapanta. Gayem ko day jay iti sigud nga kumpanya nga nagtrabahuan me. Nga may makar iti trabaho ijay lugar da. Iso nga pinmanaw. Kasta ka di? Wen Miller. Nga pangaasim hanmon to nga ipadlaw nga nobyanak Nalawag. Uwan, Rose. Friend, kamusta? Ay na, friend. I miss you talaga. Kamusta kan? Ni, adaman ka duwam. Ay, Wen. Ni tatangko. Isugayam ti amam. Imbag man ta nakasurot kayo kini Rose, tata. Nakapasyar kayo dito yung lugar me. Uwan, tadyak nga min kayat nga agmay-may sa nga agbiyahe ni Rose. Ala, umay kayo, tata. Yamam mo kayo kini mother ko. Tapno saan kayo amaboring. Ta ipapas mi man, tagin niliw dito yung gayam ko. Sana bali, ta very friendly ni mother ko. Saan ka amaboring makiistoryakin ko na, tata? Diyak lang pagharop. Ubing pa imat gayam ti ina ti gayam ni Rose. Saan mo? Bakit akong ta 58 kon kabsat? Si kakit di ubing pa imot gayam ti ama ni Rose. Nataerpay. Ay, agyaman ak. Ay, ures si kapit kabsat. Napintas ka. Ken ubing ka pa'y.
Kasla, agtawon ka lang iti 40. Ay, una yun. Thank you, latan Ala, umay kakabsat. Ta ijay tirasa ti pagsaritaan ta. Alaak ijay ti merienda. Amuhan, malagarod kapsat. Mapantangarunan. Ay na, friend. Kita da mother kan father mo. Itay da pa'y laso manala. Bye-bye, friend. Barang madibilap da. Anya. Sa bagay, single mom ti ina. Di mo't si bibiyag pa'y ninanang mo. Kwa, awanan Nabayagan nga nagsinada. Kan saan da nga nagkasar? Anya. Ay, pakawanan nak, Diyos ko. Agulul budak manan. Pakawanan nak ko, ma. Kat, no bilang laang, kayat mo ni maderder para iti amam. Ay, wana. Ginusto dalakit di. Bakit din ngay nga diyak kayat? Ay na, nagmayaten ngayon no ag ginustuda. Kat idawat ta, apren. Sa pahila ko, ma. Hello, Miller. Hello, Rose. Umayak kita dita balayo. Gumatang ang iti pagrabyan tayo. Ay, kwa. Adda sa nga ilit nga mintad ta. Si Mangpot na gizay kakabagyan da nanang ko. Di ka nasayat. No umayak ta mamamukida. Ay, saan? Ah, Kwa nga min, handa mo nga lakay tinubyok. ah, Ay, sorry, Miller, Tsakayat nga kantsawanda. ha. Iso nga hang kapay lang ang umaito niya. Sige, no isuti ko na, ma. Kaano nga ron nga umayak dita balayo, Rose. Kwa? Amangan nga min numabayag dagi dya itoy. Iso nga hang kapay lang ang aging nga hang ko nga ibagan niya. Sige. Ang mabalin ka di amangan tayo tiruar no madamdama. Ha? Please, mabita lang. Kailiw ka nga minin na makita. Sa anak nga sure. Basta urayan ka iti restaurant asigod apang pangananta. Urayan ka nga urayan. Alas 6, adaki jayan ha. Bye! Ha? Ay, Miller! Hello! Ay, inidap nan. Kaya't kun nga liklikan ni Miller nga kasano nga taya. Ura kasano ti aramidak. Talagahang ko nga masursuro nga ayatan ni Miller. Hello! Ayan mo, Rose. Itayak pala dito'y restaurant nga gururay. Eh, sorry, Miller. Talaga nga hanak ka makaumay. Hanya, uray 10 minutes lang. Kaya't ka lang makita. Please. Ay, sorry nga talaga, Miller. Jack makaumay. Sige, bye. Ay, Miller? Ining! Apay nga daka dito'y kapsat. Ay nahain ko yung ti anak ko ang nagpasyar ditaw. Agawid kami mula no bigat. At dala umay gatangan ti anak ko ditaw. Napanagorder iti makan ti anak ko. Mala, agkakalamisaan tayo, Miller. Una. Sige, kapag iso. Tadyak pa'y narugyan timangan. Agsasangot tayo. Hello, friend. Oy, friend, intulod na kami ni tatang mo. On the way kami nga agawid iti lugar me. Ha? Nagapuan niyo? Dita lugar yun. Ay na, di ka na i-text. Ta super busy ang friend. Nakita mi ni tatang mo iti restaurant. Chika-chika. Hindi kuhan, nagdisnudumetin amang itulod kada kami nga agawid. Bigat pa'y kumati awid mi. Ngam gaputa nagdisnudo amang itulod kada kami. Nagawid kami na. Anya? Ay, good news, friend. Kaslag kin naawatan ng dagiti parents ta. Ha? Ay no, sa bagay, agbagay da. Napintas ni mother ko, nataurmat ni father mo. Oo na.
Talaga nga agbagay da, friend. Apay nga tagtakala nga umay, Miller. Uuhan, Rose. Taada na patag nga ibagakan ka. Ha? Anya day ta? Impudno ko ni tigayem mo, kaniti inana asaan ta nga agama. Imbagam nga agayan ayata. Uwan, sorry, nga masapol nga ipudnok tayo ta kadakwada. Apay nga imbagam. Di hagdanag ta imbagak nga idila ang dayta. Ha? Lading itek, ang ama mo ka dinak tumasursuro nga ayatan. Marikrik-nak, awan panagayat mo kanyak, iso nga ited kun ti wayawayam. Miller. Sa pulam ti lalaki at talaga apakariknam iti ayat. Di ka pilitin nga agayat kanyak. Tamok adi mo tumaaramid na ita. Ngamin, adayo anata ang anak nga mitisika. Apay, ada ka din sa baling ay ayatan, Miller? Adan, ket sana peke nga ayat ti marikrik na para kanyak. No di ket, pudpudno nga ayat. Sino nga'y tinagasat, Miller? Ni ining, ti inatigayem mo, ket umadanin ti kalay sami. Aniya? Mga nananang, Yak mabisay. ni, apay nga kastatit surayo? Nakalidliday kayo? Awanan. Mga sawan iti sa bali ni Miller. Awanan. Liniputan na kan ni Miller, anak kau. Ulbud mo gayam da jay alakay. Anyat sangitan nyo nga'y. Irik-rik naan ka nga ron, anak ko. Nasakit tinakap kau. Nasakit ti puso. Gapwiti parang lipot ni Miller kid ka. Unayan, hanak to pa nga agsangit. Da kayon tukit din. Ay, siyak tinubyan na idi, nananghan nga da kayo. Waran amok. Ngam irik-rik naan ka nga ron, anak ko. Mga sawan iti sa bali ni Miller. Masaya nga na lang amin tanasingpet kung saan ana imot. Kasta ti ko nayo ata ko kwartaan yung amin. Ha? Saan mo't Tila ibagbagam magsika, Rose. Katagpay sumat. Wano kurso na dayon ni Tata Miller. Isu nga kasta ti ibagbagayo. Ha? Ay, agtal na ka. Saan atila lawlawataw? Sa lawasaw ka mo. Jack amono talaga kursunada ni nanang ko ni Miller. Taapay kaslan nasakitan iti husto, idinadamag na mga sawan iti sabali ti ex ko. Ngam, day takat atap ko lang matkit day. Tadyak mat maliklikan tagatap, gapoy tinakita ka jar tinak. Nagkasar nga rod na Miller, kanti ina tigayim ko. Kat kaslaak na parutan iti siit, idinagsina kamin kan ni Miller. Ngamin talagang awan na pulos na riknak ngayat para kan kuwana. Katita, adamatan bukod ko a pamilya, kat naragsak kamin asa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Rose. When maya, nagsina kayo iti ex mo, kay samot nagtultuloy ti relasyon nyo nga oray saan mumot nga ayatan. Narigat ti kasta, ti makidan na iti saan mumot nga ayatan. Ta sigurado asaan to naragsak ti buklan nyo a pamilya, no bilang laang. May salaang tamok arason, no apay nasakit tinakam ti inam, idi na sininaam ni Miller. Anya kunam. Siyempre, awan ton ti mangted iti kwarta kan kuwana. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Rose. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang
Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga tayo drama itakat manipod ka ni pagayam andong. Sana pudpudno anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Rosie Dakayanan, Loida Bigornia Dumanden, Adela Vergara dita Hong Kong with Love, kani Alvaro Jr. Lagadon, dita Claveria Cagayan. Kasi man ti surat ni pagayam andong. Dear manang biyanang, pakaragsakak ti agpalpalastog, agpalpalangguad ken agpangpangas. Diyak among kaslang umato ti panagkita kiti bagek, no kasta ti aramidag. A feeling ko ket sikatak, takay kayatdak dagiti tattao no ado ti kwartak. Katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Umutang ka, pari mataon. Ah? Ay, agpautang kaya, pare andong. Huwag ko mangarap. Ay, problema, mano asino, ti pangipautang iti kurta, ah? Ha? Ay, siyak man nga ron ti pautangan, paray. Apag isong, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Huh? Una yan, nagbasit. 20 mila, ah? Ha? Agba isong? Huwag ko na lang aruding. Uno saan, 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay, paray. Jak kabailan abayadan day ta. Uray, 20 mil lang. Alamat din na, pari mataon. Agpagpakasiak. 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo tayo. Nayunam ti utangan, tanay. Problema manan no pang usarak iti kwarta. Agbayso ay ang agpapautang ka nun ni Andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Nay, tapay. Nakajambay ti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautangan. Anya, ay ibagang mga ruta umutang akmag. Diyak amo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Nga uray dida kumaumutang. Anya, Mapan na ipaspasin dayag ti kwartana, nanang. Hay, masuruna. ay katinalam ko man ata si kantimang ibang ko. Maala kaya. Kat nuuk-ukupan na kanayon. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos, itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngam no iti sa bale, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbagtit sanje asawak. Gapo iti nakaro a kinapalangguad na. Ne, adda kayo magaham dito pa kanan dito ili amang mangan. Uwan ba raw? Magan kayo ah. Wala pa, talagang umaya mo mangan. Ay, manu kay amay, napong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay na, ano kami? Kadwa ka na gati anak ko. Kakada ka kinapukaw. Nakabayag kayaw. Saan pa ay? Di kampay menalpasan akan baraw. Sige, di kagbayad na. Siyak to agbayadan, tikin na niyaw. Ah, ha? Ay nagano kami. Kababait mo't ah. Uray siyak latan ti librem. Puwira dagiti kakadwa ko. Saan na? Basta bayada ka amin, nakin na niyaw apong imaw. Ipakwing tayo iti kahira, ta siyak ti bahala. Nay, da kayo magaya man ti anay. Agawit kayo matay. Nagapon nyo ngay. Napan kami man nagpasyar. Kadwak dag ito'y kakasinsin ka. Ay, kastay ha? Mano kay aming gagakadwa ngay antay. Walo kami amay, andong. Kaya nakabayad kay itipliti yan. Tay saan pa'y? Madamdaman taon. Inton bumaba kamay. Sige, siya kung tagbayad antay. Ayan la. Ay, nagado kamay. No problem antay. Bayad. Siyam kami amin di tapo driver. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, chimamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma at ti kwartanan. Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo ti kinabig time na. Wan siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga gilibre.
Nada makita na nga mamuna. Ilibre na ida. Uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No commentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Apay nga umutang ka. Kat nagaduti kwarta di asawam. Chimambansamat iti mula na atarong. Awanan ante. Impautang na amin ang. Anya, apay ngay. Apay, saan na nang ibati iti para kada kayo? Awan ante, masurunak nga ron. Aday pautang na. Ngam awan mairimit na kanya. Ay, Nagunag manin ti sinnaay mo. Naibos man nga minon ti kwartam. ay, huwag nga raw. Ang sa nabalitan nakatulong nga magkiday. Nagpautang nga kadagitag kasapulan. Kaya nailibre dagiti awanan. Ngam awan mat imbatim aparaken ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali ti nairanod. Di ka man nagkasta-kasta tama di tiyagim imo. Bakit? Pasikat ka kit di ah. Nga uray awan mo't may pasikat mo. Sa nabalay, tagmulak manan itinatang. Nayona man ti mulak. Tapno umado ti apita. Adamanan boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghahantay buksingan. Sige, makipindos ta man. Kain mo gayam. Isungay maya, tao may ko itad dya inutang ko kanyam. Mayada kon. Ha? Apay, di mo kasapulan na ay. Sanain. Diyak pa'y kumalaan. Diyak magsingsingir pa'y. Iuray di mong bayaran, kaayos lang paray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre ki din. De, alam mo. Usaran pa ya, ha? Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Ay, diyak kumalang, ipapili mo, may. Di, sige. Awatan nga raw paray. Ay, problema man nga raw. No niya pangigatangak iti daytag. Ay, amukaw. Ipusta langain. Ay bitay, nangabak magkano ni andong iti pusta ti bukseng. Nakipustaya nanang. Kuwan. Ay na, DJ Store. Madamamanan, di pa nang iwaras na iti napangabakan na. Anya? Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta. Nga mawang mo na ima sa sidan na. Una yun na ang tao. Dila agbain iti kasdi nga aramidan na. Ay na, masurunak manan nanang. Adde pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbaya may bus ti kwarta na. Unay matikas tangan aramida mo andong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapol iti kusina. Ngam inuwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadiagungungay tayong batyang kakwartam. Nay, tataman nay. Limlim agasaut. Kurang pa nga igatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na pa kahit. Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Ha? Kastam kit di ah. Adda iwaras mo iti tao. Ngam siya kung asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka unay ay. Agul-uli magkaalang kahit nay. Nabayagan na madmadlaw ko day tagang ka. Rupat kwarta ka nga sama. Day tati kagurgura kiti may satang. Uraya mga day tagkukang ka. Nod na, nasayaat. No awan, di nasaya alata. Anya! Ni, nagtar ka matanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Wang nga raw, mayat nga minta purmam itakal. Nyong. Nagpipintas da kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod kalugong aging ti sapatos. Ay kawa na. Dagiti agkakangin ang arwatag ti mangi pagpapugi kanya. Diya maus-usar dagiti kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga ro tadya imbasura iday. Na, apeng nga ibasuram ka nangina dagita. Diya nga ro usar. Kipadawa mo lang nga nakasinsen. Sayang no ibasuram. Ay, apay kaya maw. Ha? Ay kawa na. Itan mo aya. Ay kawa na. Itag ko kan
Nagaduti kas to abadaw. Sige nga raw, taytad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaan. Day kailangang tinapintas abadong. Ngam impadawat mo pa ilang. Diyan nga kaya timang pae iti padak at haaw. Maditi agim imaw. Kaya may isa, manumula pinaggatang ko iti jay-jay ngay. Nalakalay nga tawag-wag dagi jay bagay. Tiyamuda ka branyaw aginatang kao. Di da mau ginatang ko ti wagwag. Oray man, kakaisuna ang nakatsamba ka itinalaka abranded. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi kag pampanunot andong. Apay ayakas ta ka? Nagsasaw ka kas 20 sa mau. Tagibas sitam nag-unay asawam. Apay ta nagbabati pa nagkikita ko niya kan? Sika siguro ati sa ngagpampanunaw. Ha? Diyak amukan ka? Tapno di ka sumana awakas na. Sumapol ka iti pangganam. Tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnamalang iti maitad ko akwarta. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawam ida. Wala nang. Da kayo pa ila ti pangibatsyak kadagiti ubing. Tabisimot ni andong ijay talon. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumarek, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi ijay. Iso apatsyak ang makurno nga. Ay na, kasimot dagiti apo ko. Ano panawam ida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan Ngam mabainak ngamin kiniandong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Iso ngagtrabaho ak manlangan. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas nga aramid ti asawa mo. Si kapayan di pagbalinan na arupat kwarta. No ikatan na kumatikin na pangas na di, umdas kumamot ti matmatgadan na para iti pamilya na. Kasanaw, no makaigam iti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isunti kabaknangan dito'y lubaw. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, maluman. Ay kayo naman nagdalusan na ijimulak anatang. Nanginak iti presyo tinatang itain saan. Iswa dalaw sa kanaimbag dagiti mulak. Tapno, adon to ti bunga da. Ay na maluman insan, inton bigatan Maday, sayang ti oras insan. Diyak kayat ti maistambay. Kin sambutak adalusan ti garding kaw. Tanay, agmulak manan intong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adon ti urnong mau. Tagsasaruno mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, kawin na insan. Iso nga ron da jak amo ti pangus-usarak iti kwarta kaw. Napunno nga ron tay pasbok kaw. Sinadsad ko pa yan. Na, agasem man. Ay, ado talagang ti urnong mo insan. Ti amo dagiti tao ka adu urnong kaw. Talaga big time ti pagkikitaan da kanya kaw. Iso nga masapol nga agmulak iti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw kadagiti nalay ngagkikail. Diyak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka ta. Iso nga agmula man iti daw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat kaw. Kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta akakalugara. Aw! Aday tanay kakabsat. Gimata ka iti merindayaw. Kaya mga kayo na ha. Kakaiso na nagkikita tayo dito, Istor. Ano, yung una yun. Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Nuwan na antay. Ang ure man awan ilakok anatan ka makailibre alatamay. Why, mga kayaw. Nukurang nga kay bagaw lang. Agorder tayo pa, itinayo na. Ay ka, tigatang ang arudan ay itigatas dagijay anak mo. Ay na, umad ang arot itigatas ay. Uray dala masarsarban itigatas. Kasanaw, nagado tigatas si Jabalay. Na umadahan. Anya? Ay, sino iti sumurok kanya? Agpailiak ita. Agilibriak iti lunch. May kamay! Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo, tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti kwartak, isong ilibre kay man. Ngam, ibusin nyo pa yata, ginatan ko amerienda yaw. Para sayang may. Nukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may, nanang? Ay na, mangtad matang, amsag paminsan. Mangtad lay ti saggay sana iti biskwit kan Diyos. Tay jay laang, awanan. Anya?
Saan namang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadag iti anak na? Ay na, pulos! Daya itad na kaawan. At damay itad na kadagiti tambay ang marite si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anyan? Diyan ka muna niya, klase ti panagpampanunot at dayta sawang bitay. At dan sa magbagbagtig na agpaisaw. Hey, makapasuron nga ruday jing andong nanang. Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat, naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam, mapagbiit lang. Di na payalangan nagiti ubeng. Busy ka no, iti garden na. Busy nga agpaado iti kwarta na. Tapno adda maiparamag na. Uwin nga roda, ay na, di lagbay ni ti kasjay nga raramidon na. At dan sa mga agpaiso tama di utak nan. Ala, urayan nyo ti ipawit ko a kwarta nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko. Hindi mo ipawitami na sweldo ma. Mangibati kay di parakan ka. Uwan nanang, talagang agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito eh. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kaano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Ay, inton maminsan nabigatan paray. Diyan mapan. Awang makwartak. Mapanta, sakti tayo, paray. Ha? Ay, kababayan mo paray. Anya? Agkumpare, tama ba yung kabaylaan? Ilibre ka iti shot. Kan makipinos ta taman, paray. Bareng agdoble ti kwartada. Ha? Apay, adaya kwartang paray. Ay kada, kano pa imot anay busanak iti kwarta. Ay na, may busan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ah, ay naimbag ka pay. Adulat tati kwartang paray. Kat siyempre, ha? Diyan nga rod mo, pangus-usarak iti kwarta kaon. Iso nga ipapautang, kan ipapadawak kuno daduma. Ay ke, mapantarod makipiyesta ah. Huwag ka day! Sakti sa gout! Ado ti kwarta! Lumabasak pa yan ti anay! Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpigsa tito daw. Inak agapit iti mulak anateng antay! Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutak ti aglakaw! Siya la ti aglakaw! Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Tangruna ka na'y agbagbag yun tay! Anya, ay na, nagpigsa tito daw baraw. Oh, sa nabalay! Todo laday taan tay! Ay na malamina mo din yan. Yung ano sa kaon. Ay siya nabalay ta. Naburas ko maamin na nabunga dagiti mulak anatay. Ay baklayat ti nga sakaw. Tasubdak inton madamdama ti tagduma. Ops! Ay na. Masapol ang makalako ha, nanay. Naman di kumpare, ti papamigi pistahan. Sa pa yung kari kasyak kita ya. Iso masapol ang makalako ha. Ay, naggalis dalan ay. Dito mo sumardan dito daw. Sa pa yung rangkis to'y dalan nagpababa. Ay na, dito yung mangamintay ang t-shortcut dalan. Ay na. Ay, may galisang matay. Ay! Biti bakit? Ay na. Nasaya at na nakariin kan andong. Sa dino, iti ayang kaw. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkay gerang kays. Naimbag tadda nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Ay, wine, malagip ka. Ay, galisa nga, main. Kahit, kumusta ngayon? Kumusta ka no? Ngay ti kasasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Ken adda na fracture ato lang iti bukot mo. Anya? Ay, iso mo ilagaya man nagsakit ti intiro bagay. Abay nga, napasamag ti kastoy kanya bagay. Kat basol mo Tamong ngagtudtudo. Ngumnapan ka, ikigarden mo. Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastosam ditoy. Awan pangasim bagay. Agdiskitar ka iti kwarta. Pagpagas ka. Takayak ko ti agpaimbag. Ay, jak kayat ti umutang. Kenjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara kadagiti anak ta dayjay. Para iti panagadal danto.
No kayat mo, ilako mo jay duanwang mo. Ta iso ti pagpaagas mo dito ospital andong. Anya. Ay, wanin na. Tinapatagaging bagak pa'y bakit? Day tangamin kat. Di ka ngamin nagurnong idi. Day talak kinapangas mo ti. Gusto mo din na bakit? Di nagsir mo na nain. Sorry ka din. Pakawanin na ka din bakit? Sinersermonan nak ti asawa kiti daydiak kanito manang biyanang. Mawatak matkit di tangamin basol kumat. Ado tinagkuranga kiti asawa kastamatan kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngem tinang suporta iti pamilyak. Banag apagbabawyak. Isungay di nagimbagak ingkarigata kasinulnitan tinagkurangak iti pamilyak kat jakon dinakon wano jakon pinatrabaho ti asawak kat syaklatan tinanggad para iti pagbiagme. Kat ita dakkelan dagiti anak may kat sa anak meten na nagpangpangas. Alakastan to'y pagayam mo andong. Awan tinasayat ngait den tinapangas wano na palangguad pagayam andong. Tiam mom siguro ngumato ti kita dagiti tattao ken kano ibagam nga adu ti kwartam. Ngam di mo lamaw, apakay babainam, dar aramidam. Isa na sayat mo tata nagbalbaliw kan. Buena papagayam ditan, tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam andong. Dito'y darama tayo. Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Manang Biyana! Manipod ka ni Kabsat Hilda sa napod na nagantintay patangatangay drama ita. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras yu amin. Hello mampay ka ni Homer Alamo, Ryan J. Gutierrez, dita paniki Tarlac, ken ni Dalyasat. Kastiman ti ko na ni Kabsat Hilda. Dear manang biyanang, talo kami ngagkakabsat kat agtawon kami ni itinasuro ka 50. Siyak ti buridak. Dua kami aba kiti kabsat ko alalaki, kat timat may isa pa kabsat ko, may isa abalo. Da kami iti kabsat ko ababa iti pagtarayan, da ito istoryak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Kasta, pinanawa mo ti pag-abangan nyo nga apartment ija syudad, Mildred? Wan manong Romeo. Awan mo't ngaminin kadwak ijay. Tanaki asawan di anak ko akad kadwak ijay. Inyawi din ti asawa na ijay lugar da. Agluto-luto ak iti merienda, ta isursur ko iti balbalay, tapno addamot pagsapulak Ay ketala, makaamu ka ading kaw. Talo tayo nga ruda, ngagkakabalay dito family house tayo. Ta agpapana tayo, mat nga awan asawa na. Agkakabwala tayo nga rodmanan ama ng Mildred. Agyaman nak no kayat dak akabalay Hilda, manong Romeo. Awan problema kanyak. Mayat kay di atap no, adakad kadwa me ka ni Manong Romeo. Uy, tangay baak kami ka ni Hilda, balo kami, agkakabalay tayo, tapno naragragsa. Mailiwak mo't laeng kada kayo akakabsat ko. Iso na panunot kunti agawid dito'y probinsya. Gumatangak man. Anya Jay? Ni, Nana Mildred! Nagawid kayo mat kayam! Nakabakasyon kayo mat! Agyanak dito yan, Dora, balasang ko. Pimanaw ako ni Jay pag-abangan mi. Tawan mo't kadwak ijayon. Inyawi doon Jay manugang ko Jay anak ko ijay lugar da. Ay, kasta aya! Kat anyat gatangan nyo ngay. Sabon man na paglaba, balasang ko. Anya sabon nana? Kumpurmiditan, basta aglabutab. Sige, mabitlaan nga ron.
Ay kat, nasaya tata na panunot yung tag naidmanan dito yung lugar tayo. Ganun tapno at kadwa na kiti dua aba kakakabsat yung dita balayda. Ay, ato hindi sabon na. Ay, agyamanak. Adto'y matibayad ko balasang ko. Agpapada kayo ng awan asawa na kadatatarmiyo ka na Hilda. Tanabalo kayo manan. Kat agpada mo't abaak dagijay kakabsat yo. Wen nga rod Napintas kay mo latanana. Isla di kay mo bumakbakot. Thank you, balasang ko. Sa anak mo't nga may nakomportable, no agbali na kalusyang. Iso baby face kayo lata. Tanasi kaso kayo itibagiyo na na Mildred. Agyaman na balasang ko. Mabalin niyo pa iti makiasawa no kaya yaw. Ay narigat ti agsao iti patapos, Dora. Iso ajak pa'y lamasungbatan day taan na ibagam. Naglukmag kamot una yun, Hilda. Binaybay amot ti bagimon. Ay na, nag-imasamat nga rod ti mangan manang. Ay naading ko, ag-diet ka, tagpakutong ka. Narigat ti agsakit, Hilda. Di kan sapay ag-exercise. Saan ata agdait mat nga rod ti pagsapulak? Nakatugawak latan iti makinak nga agdadait. Dagito lang dapan ko ate make exercise. Di naklatultuladan. Binigat nga agjagjaging hak. Iso kanayon ti panaglinget ko. Kanayon pa iti panagsumbak. Ang awan mo't sumba dito'y lugar tayo. Asino kumamat ti mayat nga agsumba ito ngay. Tumaktak dahil tayo ti trabaho. Kasapulan tayo nga rod ti ag-exercise ading ko. Haanan, bakbakatan tayo matlaangan. Rumwarak pa'y Hilda. Kita man no bagay ko matlaang to'y bagi pants ko. Ni, anya nga bagi pants, manang? Ay, awan, talaga na udi kan iti uso ita, Hilda. Isun sa adi ka makaas-asawa, tawan ammom kadagiti uso ita. Kasto iti bagbagada a bagi pants, nalawlaw a pantalon. Anya matdata nga pantalon ngay, madmadi. Malamente sa kadita Nalaka nga sumrak ti angin. Di mo amuti mayat. Kan may sa kastamat te pantalon dagi ja teenager. Pang teenager lang ti kastama nang. Ay naading ko, mabalin oray bakit. Basta ammom ti mangdala. O, bagbagay ko, tanalaingak ngagdala. Iso nga ado ti agar-arom kanyak. Nga oray baloak, tanalaingak nga agporma. Iso asika, tuladen nak no kayat mo ti makaasawa. Nakadwa akon iti asawa. Ngamsi ka, awan pa'y uray maysa. Oray hanak nga agas asawa awan na sakit nga bakrang ko. Oo, nga ta. Imposible Madlaw mo't ang makaasawa kan. Ang mabain ka lamang ibaga. Ang no kayat mo. Ibingayan ka kadagiti agar-aram kanyak. Haanan, bagim isuda aminan manang. Ay, Manong Romeo. Talaga ka di nga napinpintas ni Manang Mildred ng siyak? Ay, apay kasta ti damdamagam, Hilda. Basta sumbata man ti damdamagak Manong. Talaga ka di nga napimpintas ni Manang Mildred ng siyak? Agduma ti pintasyo ading ko. Saan kailang agkaruprupa? Datakano ti agkaruprupa. Anya? Han mo matman nga ipilit nga agkarupropa ta Manong? Sang kaibagang matikasta? Ay katisomot nga mintiag pa'y swading ka. Dahil di tatang ti imalaan ta. Kat ni nanang ti imalaan ni Mildred. Apay nga rod ngay nga ad-ado ti ag-araram ka ni Manang. Siya kat awam pa'y mailawan nga ag-aram. Sipud balasang ni Manang Mildred, adun dagi di ag-araram kanya na idi. Ingga natadtanga na balon iti namin duwa, adala tag-aram. Isong ako na nga napimpinta samat ngam siya. Nalaing lang amin nga agdala ni Manang mo, Hilda. Ken mayat ti pamaginata akon kontrolan na ti kankanan na.
Si kamot ngamin kat nagrawat ka. Kanam amin na kayat mo akadan isuan nakaluklok magka. Uray hanak nga sumiksin o agsaraaw matityan ko. Hanak nga na irwam. Tingamin kayat na tutyan ko kat mapuno nga ka na yun. Hana nga kayat nga mabakante. Iso nga baybay amon deta diet. Naimbaga oras mao, Hilda. Ada ka day ni Manang Mao. Apay ni manang ko, manong sa ero. Sa iraw tinagan ka sana sa iraw. Si kakit di mo't, Hilda. Parehas mo't lang deta. Sa ero kan sa ero kat agpada. Anya tibagam ka ni manang ko aya. Ay, umay ko kumamanin armen Ay, nasakit ti ulo na. Hana nga kaya ti mang entertain iti tao. Baliwam ti umay. Nya. Sumrek ka, Sayro. Nay, Ay, bimangon mat gayaman. Sige, sumrak ka nga rudan, manong sa ero. nagseksi ka talaga, Mildred. Magbagay mo ulit nakiting a short pant mo. Nagpudaw ka. Thank you, Sayro. Kaano nga ron nga klunan nak ngay. Nabayag mo't basitay nga gar-ari makin ka. Saan pa'y nga ita, Sayro? Narigat ti agdardarasudos. Di mon ibay-bayag atanay. Mapmapanan titawain. Bakit kan lakaytaan. Sambutan ta ti agkasar. Ha? Sigurado ka nga ikasarnak no bilang aklunan ka, Sayro. Ay, why? Ay, sus. No, anyas ti imbagak aramidak. Sa anak nga glaslas daw. Jak pa'y mat nakasagana, Sayro. Ikanak pa'y iti panawan amang panunot iti dayta, ah? Ngam no di ka makauray, nawaya ka sumapol iti sabali nga armam. Ay, isaan? Jak sumapaw iti sa balay. Taasi ka lang tinangriing. Itinabayagan anak turog ariknak nga agayat manen. Bol. San man? Agpaisaw ti ibagbagak Mildred. Anya, magdato nga kaldero nga agtin, agpailang. Alay, agong ungot samat ti gapsat mau. Kasta na day tano at da umay agarom kanyak, Sayro. Ay, ay sa bagay. Way, nalaw ko na ita. Nakamisot ka na yung umayak dito balayaw. Bye-bye, Di mo panpansinin. Gagangay na, tabakat nga minabalasang. Nalaka nga agong unget. O ilaw, sa gabing madilim, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ne, asino di agkan-kanta tarwar? Imposible nga agkaruling dahi takat nalpas matanti December. Kan o ilaw mat ya kansyon na. Ay, kita akman itari daw, kati. Ne, mat gayam tede nga kalugaran mi data. Oy, tede, apa nga kan-kanta kay ta? Ay, naimbang nga oras mo, Nana Hilda. Harana ako man ni Manang mo. Ay, ni manang kumanan? Ada ka din ni Manang mo, Nana Hilda? Ay, awan. Siyak ta dahi to'y balay me. Ang oray awan ni manang kwakat, agkanta kalata. Ay, kunak no adda. O sige, baliwag to nga ron ti umay, Nana. Kat agkanta kalata at adenggak mango. Ada akmat nga agdengag. Sige pagbigyan ka, Nana. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Ne, anyat katatawam nga tidi. Ay, kwa. Pasutikan ta na ita panagkatawak, Nana. Tawanan mo ang iyong problema. Nagloko dato nga taon. Taday nga ako, nagmayat ti kansyon na.
Ngamidi, nag-request akman maditi kansyonan. Apay, adapay plano maya makiasawa Mildred. Kumpurmi amanong. Kasla maaw-awi sak nga rod manen ang makiasawa. Takasano, nagaduda moten nga kursunada kanya. Kasanaw kat papintas kamot ngamin na papintas. Lagkikiting pa yun nagiti isusuot mo. Pasensyakan kabagis ngam silang akitaan. Bado ngamin ti teenager nagiti isusuot mo. Kat na bumakit kan. Saanan nga agmats iti edad mo nagiti kawas mo. Oray tasaan mo't amadlaw nasurok 50 ti taon ko. Adun to pa'y ti mangibagbaga akasla nasurok la kano 30 ti taon ko. Kahit mamati ka ba? Katwan taibagbagada nga rod. Saan nga amin na mangig mo apamadayaw na kin kakatagpaisaw? Taadon na kiti bulilikong at tao ita. Saan mo't siguro, Manong? Ay, kita ang mga mailawan ka. Di ka madanagan, Manong. Awan pa'y ti aklunak kadakwada. Tapno armundaklak ta. Nagmayat nga mintirik na ti maaram kat. Makapakilig. Nana Hilda, umay ko alaan ng tiimpadait ko abado kada kayo. Ay, sige, apag isonal pa sa aminan, Erika. Nasayaat nga rod, Nana. Sa balimot man ang tilugan mo. Kan ay na, talaga nga naglaeng kan nga ag-drive, Insurunak ngamin nila kay ko, Nana. Ay, isurunak man mat nga agmaneho. Sa mundo ipabulod da talugan mo kanyak. Gatangin nyo langan, For sale day ta, Nana. Tagumatang kami iti sa bali. Tay dakdakkel ti alaan mi. Nanginan samot dayta. Saan? Nalakalaang. Ta saan mo't akabarwan ang modelo. Kun mabalin ti hulugan. Oh? Ay, mayat nga rod ano kasta. Alain yun, Nana. Taagsuro kayong agmaneho. Agsapol kayo iti pagpasuruan nyong. Agpaisom hulugan data. Wala na. Awan problema. Sige nga rod, alakon. Ngam di mo ibagbagay ti sa bali nga hulugan anya. Ibagam nga in cash ko. Ay, katuan, Nana. Ay, naimbagman tadaing gatang mo itilugan, Hilda. One man, Manong. Ay, di ba amom ta ag-drive? Kitwain, nabayag mo na driver akiday. Isurunak man nga ron, Manong. Uray tangdanan ka. Ay kitwan lay talagayam. Nalaing kamat gayam nga agisuro, Manong. Nakasuro adagos ni Hilda nga agmaneho. Wain, automatic matilugan na. Nalakala amasuraw. Isuro naktuman mo't, Manong. Ay, gumatang ka matitilugan mo nga pagsuruam, Manang. Ha? Han mo nga bulbulo den tilugan ko, tapang personal ko dayjay. Ha? Ay, ni Manong sa ti malabasak. Isabdang ko tilugan. Manong Sairo, papanam! Ay, si kamat gayam na ita, Hilda. Ang damit lugan na. Wana, ginatang ko, in cash ko. Umaya ka na lumugan, papanam nga menaya. Ay, mapanak ko maijay balayaw. Pasyaramanan ni Manang ko. Ay, umayak ko makikape. Sige, umaya ka nga rodan. Aglugan kan. Ay, nagpintas kamit ten Mildred. Kadigdigos mon sapay. Wala. Takababain mo't no adamang sarong karkanyak no naang dodakit din. Ang naklatak at talaga kanya ading mo. Hilda, nadamit lugan nan kit amo na pa yan tiyag manehaw. Kasla pimintas mutan hindi adalugan na. Ha? Mabit lang Mildred Inak man tulungan biit ni Hilda nga agwasing itilugan na. Padumot gayam ti kortam na Hilda. Kilat mo na bimak nang ka.
Wana, jak nga may nagparparamag, ngam mangirwarak manan itilugang ko no next month. Ah, ay, agasam man. Chimambakan sa iti panagdadait mo Medyo, Akat papanam ngay. inak man agmarket, tedi. Ay, makilugan akman, Hilda. Ne, apay nga Hilda, kung kunamlangan kanyak. Eh, nagpintas ka ngamin, Hilda. Ah, ay, aya, imbag man tanadlaw monday ta. Wan nga raon. Saan ngamin unay amadlaw, idi ti kinapintas mo. Idi awan pa'y lugan mo. Ha? Ngam itataadan lugan mo. Kasla rimwaran ti kinapintas mo. Apaya malmalday ka, Mildred. Kasano, kat inagaw mo ni Hilda dagiti sotor ko. Ay na, agararamit ka mati istorya nga manang Mildred nga. Kat agpay sumat, ginargarim ida, iso asikan ter armenda. Han ko nga ugali tagag-agaw iti sotor manang. Kat no iso dati mang surot-surot kanyak. Itartarayak to pa iso da. Imposible Kat no iluglugan mo ida kanayon. Kat makilugan dagayam di ilugan ko. Kat pasensya kan agbawing dan kanyak. Awan mabalin ko manang. Nala, di kaya gapat. Kababain kayo, no? Dagitalat pagapapaan niyaw. Mabakit kayon. At dapay ativ yung nga ubingan iti kastangar aramidon niyaw. Baybayan yung aminan na kita sutor dita. Di yun panunutan ti may papan iti lalakay. Tikit di panunutan niyaw. Kat nusadinon to ti pakaitanuman niyaw tababakit kayon. Anya nga Hilda, aklunan ako na. Ay, kwa. Sige man langan. Wanan, I love you to, Teddy. Oh, agya marakilda. Kunak no awan namnamak. No da kwartam dita, agkasartakit din. Apa nga kwartak ngay? Katamumot nga awan kwartak. Iso asikapay lang ti aggastos. Sige, makitan to, Teddy. Kano nga yasong batam ti daton ko nga ayat Hilda. Tano awan namnamak, agsubli aklangan kanimanang mo Mildred. Ay, kwa. Sige, aklunan kan. Ha? Talaga? When I love you to. Oh, thank you, Hilda. Ay na. Agsinsin na ron no ti text na ito duwa nga boyfriend ko. Mayat gayam Uray last trip nga kunada. Ngam na igulpe mati duwa. Kastoy gayam tirek na ta da inspirasyon na. Kasla nga makurkuryente nga kanayon ti barokong. Nagmayat! Agrom ka na, tata sa iraw. Kanayunan mo ti makilugan itilugan ni Hilda. Katlosi kasi makakada, makiluglugan kan kwa na. Danunam pa ijibalay, danok ka. Una, ta arkila ag amapan agpalingkay. Imposible agraraman ka mag. Pangalam kumangay ti kwartam, pagarkilam. Agpalpalibri ka kidi Sika di mo ipulagid ti aramid mo. Basta sarding amaw, sarsarong karan ni Hilda, tay naklon na kaon. Agayan ayat kamain. Agraraman ka matalaklakayan. Kat no sakti inaklon na. Hananay ka. Apay nga agsipat ka ngay. Dahil ito imay. Ay, na gusto na itan, Teddy. Sairo, apay nga aglaban kayo. Di mo't agayan ayat tam Hilda. Ngam apay nga entertain ang pailang dahil ito tao. Ay, kwa. Lukas ta. Dua kamay nga inaklon mo, Hilda. Ay, kwa. Sumungbat ka. Dua kamay nga inaklon mo. Ay, ita kayon. Awan kayat ko kada kayo. Hilda, pagsubli ka dito. Delikado. Baka siyak tilugo banda no ibagak tagpaiso. Kabut-butang matdagit ang aduwa. Liniklikak nga rod dagiti duwa kat jakun nagawat iti lalaki nga garam kanya. Nagbutengak ngamin. Amangan kit din no pagaramidan dak iti dakas numamon dati inaramid ko.
Kat uray ti kabsat ko saan mata na nagawat iti lalaki amang sarungkar ken kuana. Kat ti matlugan ahulhulogak insublik tajakon kabalan na bayadan, tajak matan makatrabaho, taadon ti marikrik na iti bagik. Alakastan tugayem mo Hilda. Ala gagayam, di tamanan tinagpatinggaan day nga istorya, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos, para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manen? Naimbag nga hagsapa, aldaw, kanarabii, iti tunggal maysa. Siyak manen, ti pagayam yo, ni manang yo abyanang, amang kabkablaaw kada kayo, iti naragsak, nga ingkay panagbuy-buya, kan panagdangdang nga gita kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama itaket manipod kinipagayam tayo naglingid, itinagan abulog. Ngamsakban na, at dapay kablaawan tayo. Ngamin, kasangay na itang aldaw, awan sa bale, no saan ani Ma'am Virgie Lamog. Happy 60th birthday, Ma'am Virgie Lamog. Dita Barangay Sansalan, Lambayog, Sultan Kudarat. Kumusta kayo amin dita papagayam? Sapay kumata, dupay atawan, ti madanon mo, kan ang nanayon ti kinasalon at yo. Kastamot ta na makablawan, tinaragsak ka pa nagdangdangag, damadam, kabsat, charito, wano chato, Santiago, and company. Hello kada kayo amin dita. Kastiman ti surat ni Pagayam Bulog. Dear Manang Biyanang, adday di ka rubame ngayon tailingad, itinagan abentong. Kanayon nak ngay libre, kat nukas jay mabartekak, jakon ammo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, anasingad nga gayam. Rugyak nga roden, ti ang salaysay. Nagalako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta ta, nakachambang iti preso ti laya ita. Ay, mayak ang arod. Ay, way. Awising ka man. Ta intaagsyat. Ha? Manayin? Si kala ka na yun ang ti mga awis kanyak tata. Kababainan na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar kada tangaraw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang aron. Ngamsak mo tagilibrita ha. Ta adamot tayo naglakwa kadilaya. Saanay? Siya akong. Mangitugot ka latay ti pakit manim Ngam siyak na gastos, okay? O sige nga ro tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartukan. Ilibrinak ni Tata Bintong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga ron ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamot pakit manik bagay. Alamom, ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyat pagbayad ko nga Ay, di mo alaan amin ti kwartam Ala, oy. Natol, idulin mo to'y daduma. Wala tay gatang ti iti semento kanyero. Kuna mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. O bakit, mala, idulin mo dayta. Basit la ti balo na makwarta. Inton marugrug mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bagay. Unay ko dadanag mo na ya. Sige, mabana ko na. Urayin na ko ni Tata Bintong. Ang kudro man, di pa nagkita, Tata. Nabarte ka kon. Ay, saan pa'y?
Kapailampay na ta, bulog. Oh, agto'y pa jarak. Inuman mo na ta. Tata, maulo ka talaga na. Awala na. Diyak kabalanin, tata. Idumog ko man bailang dito. Nala, iturog mo pa ilang araw, baraw. Kabantayan ka. Anay ko, nasakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayatan na kariing kan bulog. Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh. Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwana. Dayta ngamin ka, tano na bartag kan, di mo amo tilubong mo. Sana bali abang sa anak mo nga gwalwala. Sa anak mo nga gisiskandalo. Iturog ko lang mag. Mayat kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na bartag akbang. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isang aro dadakil ti utang ko na imbaga nakam kini Tata Bentong bangay. Dakil ti may tultulong na kanya. Nan, mangtid ka man nga ro iti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisayan tintad mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay. O bila nga ro. Ne, abay ngay. Ayang ti kurta kay. Awan mo tindi tiwalit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awanin nalalak. Ahong, inalam. Si kamag latikab kabalay ko. Asino kumangay ti sa bali ang mga ala. No sana si ka? Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Aho, amamo ka nansay. Si kamat lati mangkap-kap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw titibulsam idi. Tay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga ro din nalalak. Awan. Asino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din. Sino kumapay ti sa balian na nga lang ay nusan ati asawang baraw. Isumay lang ti kabalay mo. Kasta nga rod mo te ko na, tata. Iso masuro na kidya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidom ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo. Kababain mo, baraw si gamay. Tata, agruam nga mino, nitikas dyan aramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, baraw, damag ko nga agsugsugal sa kano, nansay. Ha? Idi saan itan Naikat na mo tunday ta abisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo baraw. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsuggal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kasta Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguro. Maktuak to lang. Makita na. Ay, ala, may amon. Di kayo unay agpungpungtot. Umay kakit di barok. Tainta aghalo-halo. Adala ko na dito store. Ilibre ka man. Ha? Ay na, kababayin sa Tata Bintong. Siga ka na yun, di mangilibre kanyak. Alaki din. Ag-best friend ka raw. Nuwan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng. Sika magayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman nak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka? Di asawak nga. Pagbalinan na kang agtatakawan. Na, apay manan aya. Basta damapukaw a kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao.
Ang awan inalalam ay anak ko. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siya ti kampiyan nyo. Kas tapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ko, agdamdamag aklaang maut. Awamat nalalak. No ide, aklunak. Alalak ti kwarta nila kay ko itipitaka na. Ngamita sana, nagbalbaliw akon kunaklang arudan. Kahit nakapukawan na aya iti kwarta na. Diyan mo ah. Tumat ngamin. No nabartak dinan amo tararamidan na. Naragrag na siguro ah. Kadyag ti papasulan na. Masuronak. Pintas tarilom abaraw. Aywan tata. Intad tayo kasing ko, hawayano da ito'y arilo. Day, istisag na ron. Ano kasta? Aywan tata. Pilpilitin idin ni bakit ko nga ilako may kano. Ta igatang may itibaboy at tarakinin may. Sa anak nga imanugot. Ay sos. Kita taamangan nulibasan na. Kat ilako na baraw. Ay, saan tata? Di na maala da ito eh. Barok, at ginatang ko nga arak ni Digalman. Inta uminom. Inumun talay dyan. Ha? Ayan na. Ada ijebalay siyempre. Intang siya ti ijebalay. Ta, agluto ak itinaimas ta apulutan ta. O sige tata. Mapantaman nga rod. Oh, Barok. Dahil ito'y pati shot mo. Nabartag akong, tata. Magturog akong. Kurang pa iti inunom mo, Barok. Dahil ito'y pa maudin atunggak mo dahil ito. Sige malayan. Nan. Sige, iturog mo, Barok. Ta, itulod ka no madamdaman, ijebalayaw. Ubang kanton ayaway. Nasayat mata nakaringkan. Nabarbartag ka manan na si Mang Puti dirabe eh. Inugban na ka manan nga inyawid ni Tata Bentong. Sana bali. Kana singput di barkatak. Kanayon na kayawit. Tunggal mabartekak bakit? Ang amayan Jerilom ngay. Itay pa yan nadlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan Tirilom. Ne. Kitnod dalay di kalman na. Ay. Di ka man aging dadamag anseng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino pa'y kumat ni mangalan no saan siga? Siga madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipes ti mga alay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngam kinapudno na sika tinangalay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, am-ammo ka nanseng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti itirilok. Ngamdak imanugaw. Alan, iruwar mo tirilok. Pumutang ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwar mo kit din. Anya tirwar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minaya idarabe eh. Amang ano naragrag mo? Sika tinangalan seng. Iruwar mo. Pungutan ka talaga ne. May isa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wa! Awanin nalalak. Awan. Ay, apo. Adda, di ka naging dide. Adda puli yung agtatakawan seng. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kintatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot ide, ito nagtakaw. Di kasinsil mo. Nagtakaw iti baka. Kani amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas ide. Kani angkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan na kita. Kundi nakman niramraman, ta saan nakakasta. Wag tal na ka man, anseng. Iruwar mo kit din. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga langay? Isumot la ti kabalay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigrag mo. Ay, sana basta marigrig da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang.
Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May matkid di Tablawanan ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kin relok. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, adda imit ko nga arak. Imported da ito, bro. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Alala, sumrek ka tata. Bro, kahit ko nga rod, nga iparamankin ka na ito. Intag kay amok abalik bayan da ito. Kan adda intik out ko apulutan ta. Mayat tata. O sige, agsat na nga raw. Apag iso, nalpasan ti trabaho kay Jetalon. Aywan, bro. Aywan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Wan tata, aba kan kamote. Kantay mula ka pareya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw, bro. Ay sige, agsat ta. Pakanoy kung dagiti manok ko. Naladawa ka na kari. Tanang, ubarak mo't nga Apay nga awan mo tang lagi tayo impupok ko ang manok dito. Lagi tayo tiksa sa manok ko. Awan mo dito yan. Ay, Sos. Ayan dan ngay. Koo! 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 Ayan yun nga yung manok. Naglokong dahi diyang ansing. Awan lang arudin dito yung balay. Takawan lang pala. Agalwad dahi dyan bakit ko. Agore ka. Pati, ayan tay pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatang dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Wala dyan gaya. Natinag ko siguro. Dito nagidda ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay, Sos. Ayan na nga. Ay na. Makapasurol at talaga da dyan anseng. May nga tayo di nabartegak. Paiman. Umayan, mabit lang! Isublim tinala makorta kanseng. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nay, unay ka matan! Awanak lang aro di balayan o may nakpaila papasulan ditoy. Amok. Imay ka di nabartegak. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay ka matan! Kaano ya, sardangan nak! Awan mo kitay bagbagam! Kasya na kumamat Sardangan na ko napapabasulan! Masig ka kumamat kanyak! Di nak-artistaan. Irwal mo kiteng. Pulutin ka na Anyaya darami, dagtam na mamati ka kanyak! Kasya nagmut nga asawa ma! Ay nabutaw. Saan basta pabasulam latan ti asawam? Tadi namit inaramay. Nanang, di mo isakit day jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Ito iti shot mo, barok. Dak kaya din ti kastang arak. Tata, gimatang iti sa bali nga inumak. Ha? Itaman pa nga ilasin mo ti inuman, bro. Tata, takas tuiti kahit kung nga inuman. Sige, itunggak kong dito ha. Tung pahalag timbagay na lang. Kampay di. Aging babarte ka. Yung di na mo adanom ting kargak diti buting agam ko.
Aging paparteg ako. Ay, Parok, isa ta ba yan? Di mo pa inaibos ti arak. Aging inumak mo, tata. Ay, Parok. Nabardag ka sa batang nga basaw. Iturog mo pa gano'n. Sige, kasa, iturog mo ba? Teka. Ari kapon nan, tuwalit ko. Inuksot nan iti bulsak. Agin kay kilamaklat ha. Tita, hinala ng ti kwarta ka. Sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan ng bain. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Nadyayan, binaklay nan ti LPG. Gantay kakay suna pagasme. Hoy! Tata Bintong! Nakariing ka gaya ba? Ha! Awanan kay ti bain! Pagnugayan ti atap ni nanang, sikat agtatakaw. Tapna ma'am, naging babartagak lang. Ha? Ay, kwabarok ti awanan kay ti bain! Salbag ka lakay, laklakayan ka. Idarong ka! Ay, saan naman ako? Hindi takidarong ba ako? Pakawalin ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang ba ako? Bakit? Ansay? Nalpasan ti tungtungan niya barangay. Nagkarinita ka tabintong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka niya balay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan na ko ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka na papasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit? Lab na lab ka. Pangasim ka di Di naksinan. Sulnitok tinagbasulakin ka bakit? Basta agawit ka lang. Uray do sa anak. Sa gamit ang trabaho para kin ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakonak lagad di bakit? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanaalukoy kumatlaan nga nagawin ijay balay may. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kani Tata Bentong agayam ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka at napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa bali lang nga ditam kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam ngagtatakaw. Mas isakit mo pa yan tay kainumam, ngamdya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin sisingpet da, agin paparabor da, gayam, adda nangisita plano da. Ala, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.